Laing balita, mga lechonero sa barangay Poblasyon nga riha na maligya haduol sa Talisay City College matag weekend gireklamo nga nakahasol sa mga fire truck ug patrol car sa kapulisan kung adunay emergency. Ani ang report ni Femery Dumabo. Gumikan sa reklamo, sugod karong weekend, balik na niya sa Maylarawan Beach ang pagpang-display sa baligyang lechon. Lakip na ang mga mamaligay barbecue guban pa. Kaniadto, gipahimutang sila sa dayong paliko padong sa barangay hall, sub-fire station ug police station. Matag weekdays, mag-display sila sa ilang baligya sugod sa alas 3 sa hapon hangtod sa alas 10 sa gabi ug tibok adlaw matag weekend. Ang atong Bureau of Fire Protection nagpatawag yun sa ato atensyon nga na mga emergency dili sila kadali-dali tungod sa atong mga vendors nga naa diha kanang labi na og Saturday and Sunday. 14 ka mga lechonero sa gubang mamaligayang ipahimutang unya sa Maylarawan Beach diha sa barangay Poblasyon. Gahapon ituyo sila pag-adto sa barangay hall diin ilang gituki ang problema ug ang pagkabot sa solusyon. Dali raw sab sila ni uyon sa sugyot, ilabi na nga mas hamugaway ang lugar alang kanila ug sa mga mamalitay. Ya karon kay namanhuman naman ang atong lechon park. Pero bisag wapa na mahuman gyud completely, ato na lang akong gihangyo ang mayor nga ana lang sa nato sila. Ipamutang na lang kaning niya manindahay dire. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.